Bira na. Ano? Ito sa suman. Man. Kabihag jud ba? Kayo pa kayo sa buntag, kabihag dayon. Tuon ako tong mga kauban ako dito, mga team nako. Asa ka to sila. Lalagyo tayo pasalog ron, pre. Bigon kini ba? Hatol ako ni Kwan. Uy, mga pre. Uy, pre. Ka pre. Saan bit-bit, pre? Ikaw malitbog pre ba ni? Na ko ano Nari ko ba? Nari ko na ko bihaga ni oh. Yan, kabihag, pre. Dalagin ako diretso no kay gipapanitan, gipakuan gid ako dai, balibuan ako dito, balibuan. Asa mo ato dai? Magsalog kami. Ha? Magsalog. Kawayan ba? Mag-usa din mo din ano magsalugman mo. Una nadaot mo to yung balay dito. Magsalog. Wala may kuwan. Kawayan ang mga salog. Mao ba? Ay na lang buhati nagkuha na salug na dito yung kawayan niyo. Saan ko meron? Kala tong bihag na ko ba, amdara na adobo na nato na dra. Pwede na, sa man gusto mo makakita nga ng mga kuan? Patistingan na na pre. Lami kay na pre, wala pa ka tinaw na dali. Wa ka tinaw na. Adobo sa kawayan ba kining manok. Sino na to na pa din ta magugas-ugas kasama pa mong misis ni magugas. Ay buhati nagkuha ninyo. Salog. Salog ay na buhati salog na. Ay, pre. Wala to kaliro na. Dito na to. Ay, sa tutubayan ta. Tara. Mga kasumsuman, magadubo ta sa manok sa kawayan. Tara! Atuyo kang kalibutan. Dilitan ng oras, ikaw rin paburan. Hey! Rin manguli nami sa among balay. O naming nanay. Perti magkalala. Bira na. Ano po, pre, eh. Ito sa suman. Ite. Luto, gina, pre, no? Luto eh. Himuon pa rin mo ng Mo, bihag, pre. mo lang bihag ako. Ganyan. Na. Dahil, buta na kilip, pre. Sa suman. Luto na mo, Kwan. Bihag. Gadobo ng skuwayan. Na. Kamala naman. Nahaw! Nahaw. Ano pre? Hugas ka. Muko eh. Yung ka, pre, bihag ni, pre. Yung ka, bihag ni. Humok mo ni kayo ni. No? Pas din mong manuka ni ron. Pag ginukganay, dito misik asa tamo at kay lamig, ikaw ang manukun. Antay lang din mo. Antay lang din mo. Tayo maluluro. Iniguli mo ron. Aw. Ikaw si mong lolo ni ron. Ikaw pa kauno sa malulo. Iniguli mo. Man. Na. Hamal ba? Hamal. Oo. Sakto kay pakaluto sa kawayan ba? Kailan siya mapagod kay Kawayan, ma'am. kawayan man. Pero lamig kayo eh. Ano pre? Init ka ba? Guys, oh. Init ka ba? Init king adlaw ba? Init king adlaw. Buyo. Hayang ya. Luto no? Mo pa giluto sa kuwan ba? Sa karahan no? Lahi na kayo mapagod man dito. Okay, di Lamig kawayan. kayo. Kung wala mo yung mga kaldero, pwede naman magluto sa kawayan. Gusto makipangita kawayan at bukid good. Ito yung magpa-shout out doon. Tagagusan. O gusan isa mo to. Kuha ito. Shout out tagagusan na. Dusor. Yung kinsa mga idol. Salamat. Manta. Sa Negros, 5 family, sa Dirog.
Shout out sa inyo, sa Negros. Sa Bukidnon, Valencia. Shout out mga idol. Idol ko, si Kuya Jason. Shout out. Yapon sa Samal Island. Shout out. Shout out sa taga Makupa. Nung kayo di oro. Shout out ko sa mga relative ng kuda. Ngayon ka. Mga anta. Shout out sa mga fans na mo diya. Ang higugma sa mga. Salamat. Kami kayo magaluto sa kawayan. Adobo ba? Mukag ang kuwan eh. Bahaw. Baho. Kayo. Hanggang sa muli, kasumsuman. Salamat kayo. Bye-bye.